Ika-5 karon nga adlaw sa atong novena sa Misa de Gallo. Atong gipamalandungan ang tema Gifted to Give, gigasahan aron makahatag. Ang paghatag usa ka initiative, buhat sa Dios. Niining ebanghelyo karon gitagaan kitag hulagway nga ang Dios naghatag kanato pinaagi sa mahal nga bilhin. Ang Ginoo nagbuhat, naghatag og grasya sa tao pinaagi sa mahal nga bilhin. Mangayo kuno tagtabang sa mahal nga bilhin unsay pagsabot, unsaon pagsabot kining tema Gifted to Give. Duha ka butang. Ang una, si Maria puno sa grasya ug kanay hinungdan nganong nakasabot siya sa kinaiya sa Dios. Mary was full of grace, and being full of grace made her realize that God is the source of grace. Kana, tungod sa iyang pagkapuno sa grasya, nakasabot siya nga ang tinubdan sa grasya mao ang Dios. Grasya nga dili makumkum, grasya nga dili mahikap, kundi grasya sa kalipay, grasya sa kalinaw sa kuna-kuna, grasya sa paghigugma. Kanang maong grasya ang naghatag niya na mao ang Dios, ug ang tao lamang nga puno sa grasya makasabot nga ang Dios mo'y tinubdan ni anang maong grasyaha. Si Maria napuno sa grasya, dili grasya kanang makaon, dili kanang grasya nga atong madawat sa exchanging gifts, dili ang grasya nga madawat gikan sa atong mga nagkugos. Ang grasya nga gipasabot dinhi ni Maria mo kanang grasya nga tin-aw ang imong konsensya. Tin-aw ang imong konsensya nga wa ka makasa sa uban, wa ka nanikas, wa ka mangawat, wa ka magdaog-daog og laing mga tao. Tin-aw ang imong konsensya. Ang pagkapuno sa grasya ni Maria mo kanang tin-aw ang imong pagsabot sa diferensya usay maayo usay dautan. Ang kapagkapuno sa grasya ni Maria mo ang pagkatin-aw sa imong pagsabot sa unsay gusto ug unsay panginahanglan. Lahi man ang duha. There's a big difference between what we want and what we need. Kanang gusto, kanang mabuhi ka nga bisag wa nga siya, kanang mamalit ka nga bisag dili kinahanglan imong paliton kay tungod kay sale. Nya ikabot sa inyo ha, wa og di magamit tungod kay wa ka manginahanglan. Apan lahi man ang panginahanglan, ang imong gusto o ang imong panginahanglan lahi man na. Kung nanginahanglan ka kanang pagkaon, kanang kalipay sa pamilya, imong panamit, imong puy-anan, the basic necessities of life, ug mao kanay usa ka tin-aw nga konsensya puno sa grasya kay makahibaw ka unsay panginahanglan ug unsay dili. Kay ang tawo nga di wa ugway grasya sa Dios bisag unsa importante para niya. Si Maria kaybaw gyud tungod sa pagkalimpyo sa iyang konsensya, nakaybaw siya, nagitawag siya pag-apil sa buhat sa Dios. O sa'y buhat sa Dios? Duha na pud ni. Kana bitong gitawag nato og work for the Lord and work of the Lord. Lahi man na.
Buhat alang sa Dios o buhat sa Dios. Sa malang diferensya ana. Si Maria kay bawog yun. She knew that she would become a part of the great plan of God. Unsa man ang duha kanang trabaho sa Ginoo. Kanang mo yung kag work for the Lord. Mao man na mo trabaho ka kay kini akong ihalad sa Ginoo. Mo trabaho ka tungod kay kini imong isakripisyo alang sa Ginoo pananglitan. Manglaba ka, ini ka panglaban nimo mo yung ka ako ning ihalad sa Ginoo para sa kong anak. That's a work for the Lord. Pananglitan nagtrabaho ka sa inyo, sa inyong trabahoan. Mo trabaho ka og maayo, ako ning ihalad alang sa akong bana. Imo man na o alang sa akong asawa. That's a work for the Lord. Something that you can use to please God by way of sacrificing. Work for the Lord. Apan kang Maria, ang iyang gibuhat nato tungod sa kalimpyo sa iyang konsensya ug tungod sa puno sa iyang grasya, nakaibaw siya unsay trabaho sa Ginoo. Unsa may trabaho sa Ginoo? Paghatag og kaayuhan sa uban. Pagpabalik sa mga buta. Kanang mingon, nabalik ang buta, nakakita ang buta, nakalakaw ang bakol, nakasulti ang amang. Ang gipasabot ana, we should become part of recreating the world. Ibalik na to ang kaayos kalibutan. Ang mga tao nga di makadungog atong pasultian, pasaylo, paghigugma, kalinaw sa pamilya, mo na'y trabaho sa Ginoo. Di na trabaho nga alang sa Ginoo, mas lisod na kay maon na'y kabubuton sa Ginoo para nato. Kay kumayon tag trabaho alang sa Ginoo, makapili mata. Apan si Maria ang iyang gibuhat, trabaho sa Ginoo. Kabahin siya sa plano sa Dios. Kaybaw siya na ang grasya gikan sa Dios og dili iya. Gifted, Mary was gifted. And being gifted, she knew that her giftedness came from God. Mo na nindot din ha. Si Maria makatabang kanato nga kining atong talento, kining atong gasa, kining mga butang, kining kalipay gikan sa Dios. Katapusan, kaduha, si Maria nakaibaw. Una, nakaibaw siya nga kining tanang grasya gikan sa Dios ug limpyo yang konsensya. Ikaduha, si Maria nakaibaw ng pagpanghatag kinaiya sa Dios. Mary knew that giving is the very nature of God. Ang pagpanghatag usa ka kinaiya sa Dios. Nahigugma sa anak, ang anak nahigugma sa amahan, ug ang bunga mong Espiritu Santo paghatag. Tanawa dinhi sa ebanghelyo. Ang ebanghelyo, si Maria giingnan sa anghel, ikaw mahimong inahan sa Dios. Sayon bagud kang Maria ang pagdawat nga siya inahan sa Dios. Niingon sa ebanghelyo, nalibog pag-ayo si Maria sa gisulti sa anghel, busa na malandong siya. Kini na malandong. Kay bao ba mo nga duha ka hinungdan nganong dunay problema ang kalibutan? Una, kaning gitawag og thinking without acting. Ikaduha, acting without thinking. Usbon ko, magsige kag huna-huna, daghang kay kagunana pero way buhat. Ang uban sad, daghang buhat pero way huna-huna. Kining mga butanga mauni makapaguba sa kalibutan kay daghang kay mga tao nga daghang kay opinyon, daghang kay mga tao nga sige nagreklamo og panaway pero way gibuhat. Na pamanggani kusog kay manaway di manghatag. Na sa uban nga gasige na sa trabaho, gasige sig bisag buhat niya, way huna-huna. Si Maria nagtudlo kanato na the only way to understand God's will is to go into isolation, is to go into reflection. Malandong siya. O kay baw siya na ang iyang pag-apil sa Dios, si kinabuhi sa Dios, usa ka sakripisyo. Kung muhatag ka mo sakripisyo ka, matod pabitaw ni Mother Teresa of Calcutta, kung nainomdo mo, o sa may gisulti niya,
Give until it hurts. Hatag hangtod ka masakitan. O sige pasabot ana. Kinahanglan ba nga mag-antos ka aron ka mo hatag? Kinahanglan ba nga yes tinuod? Kinahanglan ba nga masakitan ka aron mo hatag? Dili aron imong bunalan imong kaugalingon, kun dili masakitan ka tungod kay ang imong gilimod imong kaugalingon. Kay kung mulimod ka sa imong kaugalingon, ang imong makitaan ang uban. Mao ni nitabo sa mga bilin Maria. She was able to give. First, she knew that she was gifted. She is full of grace. Tungod kay napuno siya sa grasya, iyang gihatag ni antos siya. O sige pa antos niya. Muna akong gisgutan sa una. Si Maria na malandong, kisa may makabinipisyo aning akong anak. Kung mamahimo kong inahan sa Dios, kinsa may makabinipisyo ini. Hula-hula niya, ang makabinipisyo ang mga tao. Kay ang anak matod pa sa anghel muluwas sa mga tao. Lahi kini sa dagway sa mga hunahuna sa mga tao. Kay ang mga tao pananglitan inahan ka, ang imong hunahuna imong anak inikadagko mutabang nimo. Ang imong hunahuna inikadagko sa imong anak mutabang nimo sa imong katiguang ug mugasto nimo. You are investing yourself, you are investing your life in your children. Pero tanawa ang mga bilhin, mao ni ang tinuod nga paghatag. Kana mohatag ka nga masakitan ka, kinsay makabenipisyo sa iyang anak? Dili siya, kung dili ang mga tao nga luwason sa iyang anak, nga bisan pagkamatay sa iyang anak, nagbarog sa krus, wa sa kasabot. Mao kanay gisakitan tungod kay ni hatag. Ang mahal nga bilhin nagbuhat ana. Mao bitaw ning nindot kining gifted to give. Nagsugod ni pag-abot sa mga Kristiyanos dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Muhatag ta. Ipahinumduman ta nga muhatag ta kay kung di ta muhatag, ang utong makita ang atong kaugalingon. Nakoy usa ka istorya nga makatabang kaayo. Katong duha ka wa magkaila nga ato lang nga nabutang sa usa ka kwarto sa ospital, semi-private. Silang duha wa kaila. Nakaila sa didto na. Nya, na amigo sila kay pulos na masakiton. Ang usa gusto nga lipayo ng usa tungod kay mawalan siya paglaong ba. Masakiton po siya. Ang usa grabe kay ang sakit. Mo to nga usa ka adlaw ni ana, ningon ang katong masakiton kaayo nga, bay, murag mamatay naman ko. Sa ayaw. Naabitaw to sa ospital. Sa murag mamatay ko kay murag lain naman akong lawas. Sa ayaw. Naagi Ginoo. Naa. Ay kabalaka. Na ospital. Tabang sa medisina. Siya murag di nagyug ko. Tanaw siya sa bintana. Siya ka na bay. Sa Europe maninitabo ang nagsuwat ini. Ningon siya kanang vine, kanang tanom diya sa bungbong, kanang nipilit kung mahug na bay, kanang ng dahon, katapusan hug sa dahon, mamatay na ko, muutong ko. Siya ay lagi. Siya muutong ko bay. Winter naman to, nagpadung na magtangtang ang dahon. Siya ay lagi. Pila ka adlaw ana, nawa man ang usa. Padayon siya, pagkaugmay siya, last na lang yun ni. Pagtanaw niya, naapa man. Pagsunod adlaw, naapa man. Pagsunod adlaw, naapa man. Pero, ang nabawaan niya, iyang kauban, ang amigo niya, namatay. Lagsik-lagsik pa man to. Gisultian siya. Siya nga nung namatay man akong amigo niya. Siya, padlungon man kaigod. Siya nga naman, usak adlaw ni ana, wa mi kabantay, ni ikyas, naibawaan di ay, nagdinhaan ang bungbunga, kanang bungbong diha, kanang bintana diha, di as gawas, ni kat-kat, iyang gidrawing ang dahon, kanang dahon, di naman tinuod, iyang man ang gidrawing, maunang wa mahug. Kita siguro mo nakasabot mo sa gipasabot ang sakripisyo sa usa nakapabuhi
sa iyong amigo. Lisod na, ug mao kanay hagit nining gitawag og gifted to give. Amen.